Sabay biya po. Ba? Napa daw? Gibutang mo to. Kita po ba nila? Ay, guys, kaya napa. Napa daw? Guwapo kay isda guys. Oh. Guwapo kay lang isda. Oh, mau cintahon ko nun eh. Pambit ako. Mga bata. Guwapo kay guys, mapudyo pag-abot ani. Kutog guys, kutog. Guwapa kayo ni, guwapa. Utang katiguang. Wapa yung daog po. Wapa nga. Ay, Coast Guard. Katiguang. Namay Coast Guard ang waa. Pauli na. Kinsa na nga. Isa man na. Hinay Coast Guard. Taka na kagkuha Coast Guard ha. Paisa. Tanawa o. Saan ka nagatoy tuyok manuhay? Nara, napa Wala na, guys. tingnan na, gitawagan na nila. Abig, mauro ng isa kakuan pong. Napa di ay? Ito ka ni Jenny Monica. Mga chitahon dyan siguro, no? Cinta. Cinta na. Sila ang dahil ng umat. 40-50-han. 40-han man to. 40-han. Aw lagi no, ibaling una na ko dako para magita. Wala, mga gwapa kay lang isda guys. Mo po siya pagdungguan eh, oh. Gayelo po siya. Ayo to guys. Oh, gwapa kayo, no? Gilungkaban sila. Oo, gwapa kay isda guys. As in, oh. Dago-dago na ra ba siya? Na, dalawa o. Tungot so? Lagi? Oh, tungot so guys. Gwapa kay ilaang kuan guys. Isda. Kaluyan sila gahapon, wala sila kalawod. Dayon karon na pud sila kabik lawod. Dayon karon gikaluyan sila. Mintras linaw pa ang dagat. Kay linaw kay ang dagat karon puryo buyag namo koy bagyo. Ay lo pressure. Wara ko itong bidol na to, Ter. Ato bidol ba, bidol? Water. Nang libor no. Ang sigaw. Diba? Linaw kay purya buyag amo ang bye-bye guys. Purya buyag. Ha? Murag yung giplansa ang dagat. Murag giplansa ang tubig. Oh? Pinan mo ano. Ya kita na mga taka. Napanuhot magud diyan na sa Wara kami, kami si una min. Bisin guys. Bata guys, suba. Kay aron makakaon ng buwang. Abot among comprador guys. Dugay kay ning abot among comprador oy, Ginoo ko. ha? Kilo. Dagan kay sila ko guys, manguanta manglibor. Oy. Paston. Kilo ulit. Pila tanan te? Hoy, tarungag bahin ha, basig imo nang dinikwiton ha. Kumpiyansa na niya go. Kay, Igor na ano man ay, Linghawid dito sa sa imulo go. Heisler. Oh, imo din ko. Nawag go? Peaceful na guys, sa peaceful na. Mo nagtimbang. Kumparada karon kay 120. Kung ani kabibo guys, ang bye-bye. Kung ani kabibo among tungod basta naay isda.